Ikot na kitin taon. Abro ni kabuhi, oy. Paitam sa ning single mom ta, oy. Ato ang kanang trabaho. Napay nate anak, ato ang gipadako, gipangga paggamay. Pagkaroon ni dako na. Manghinaot nga makatabang sa tuang trabahon. Sus, di nung katabang. Sige lang padako sa lawas, wala ang trabaho. Magsigig libod suroy sa tibuok barangay. Pabantok sa kalsada. Sus, kung mamatay ko ng kalibutan na mag-unsa naman ka na kong anak, oy. Sus, kapait palandungon. Ay, Ay, oh, mga abay. Siyempre, bay. Wala ang taro na unsa. Ako'y bahala, bay. Ako'y bahala sa inom, kaon. Unsa pa na, di, bay. Dili na mo kinahanglan mo puno, ano, eh. Ako'y bahala. May guwa tayo inahan. Abi no, bay. Unsay pangayoon ako sa kong inahan. Hatag na dayon. Lagi. Sige, bay. Basta unya, ha. Panganda mo daan kay mag-inom tag maayo. Sige bay ha. Okay. Inom sa trabaho. Wala yung trabaho. Inom maayo. Asa kasi mama po doy? Siguro kung inahan. Inarong orasa. Ato aron siya baka. Kaya di kong inahan. Ang naungsag, burasag baka. Atong apaso na yung inahan. Oy. Kaya ako rin sa pangayuan. Tanawa, tag-an pa ko. Ang akong anak ay, nagpalipat. Padung talaga ngisi, padakuan siya ngisi. Sus, kini yung bata. Oo, sunod ko kalbaryo. Mama, dali dire. Mama, guwang pagagnaong na ko. Jabi mama po day. Huwag no. Kabata na ko na. Unsa may tuyo mo? Saan ko lagi man? Naadyo di ka diri di ay. Oh, asa pa man dai ko nga sa umahan naman jud ko. Pantog lang nga. Ang gidam gid mo na baka. Sige, panaway pa. Ay, baba biya ko mama. Kibaw ko, iba pa mo jud ko. Di unsa may tuyo nimo nga ni apas naman ka diri nga init ka ayo. Ay, makina. Naarbo ko laktor laag ko. Oo nya. Ya. Kiba biya ka mga tinangga ko nimo bagay akor biya usara. Oh, sige, pwede gitugtad ka mula, pwede ka mula. Lagat ka nga. Oh, pwede lagi. Ya. Ano na? Kanang mama oy. Say mama oy. Laag lagi ko. Urag, lagi sige na ko na. Ya, sawa ka sabot mama. Kibaw na ko. Ma. Kanang kuan manggod. Oh, sige. Aba manggong giingnan ako mga amigo ba. Oh. Mga abay na ko ang Oh. ingnan nga. Kanang ako'y bahala sa inom ug sa kaon. Ha, mao Ya. lagi. Ngayo ko nimo ma. Oh, nawala kita ang padyo ko. Unsa may pagtuon nimo nako bangko? Na pwede nimong withdrawhan kung bisag karo saan nimo gusto. Ug usa pa ha. Wa ko malibang og kwarta. Naning kamot ko para mga kwarta ako nagigluan akong gipaagasan og singot. Nahiman-himan sensayon na nimo og pangayo. Nanrabaho pa ka imo aron maggamit ang imong dawas nga pating dakua. Unsa may pulot ang lawas nimong pating dakuang kung dili mo gamit sa panrabaho. Sige lang kaglibod suroy, wa kay lain trabaho mo oras na. Mama sadoy. Mama sa sige tubag-tubag ron. Kis tubag gyud ka salian jud ko ng baba nimo. Sus kibawa ka? Ha? Ganay. Gibulbol na lang na pero wa jud gapon kay buot. Unsa may plano nimo sa imong kinabuhi? Oy, kung mamatay ko, magunsa naman lang ka. Ako mamatay ka ma kanang iilubong ka. Ha, mo. Sus ikaw gid anak ka kanu salbahe sud kaayo ka ay. Sus di pa ka mulakaw? Guys, sa kong kwarta magi. Lain gyud nakasaad ko sa kong amigo ba nga ako'y mo gasto lagi sa inom ug kaon. Kaya na bilti kang huwag kwarta. Lago na nga to. Lain na sa nimo ma. Uy. Sabi na, lago na nga